Sa tumong nga pagserbisyo sa katawhan sa Lantapan, nakita karon sa pagamahanang lokal ning lungsod sa pagpanguna ni Honorable Ernie De Vivar ang problema kabahin sa Patubig. Hinuon ubay-ubay na nga barangay ning lungsod ang napahatan ug nahatda na sa level 3 nga Patubig bisan pa man nga anaa ang Lantapan Water District. Padayon pa sa pagpangalap ang amahan sa Lantapan sa dugang mamahimong tinubdan sa Patubig nga mahatod sa Pinoyanan sa matag Molupyo. Hinuon ang lungsod abunda pan ini apan gikinahanglan ang dako-dakong pundo aron mahatod ang Patubig ngadto sa matag Pinoyanan mismo sa matag Molupyo. Siyempre sa pagpanguna ni Honorable Ernie De Vivar, laing tinubdan sa Patubig ang linuwas nga gisusi o gisubay aron siya mismo makita ang aktong pagtubod sa tinubdan nga anaa sa tiilang bahin sa Mount Apulang og kabahin na sa protektadong bukid sa Mount Kitanglad ug Moagi lamang sa sitio Kulasihan nga karon temporaryong nahisakop sa barangay Imbayaw sa dakbayan sa Malaybalay. Kauban sa amahan sa Lantapan ang engineering team ug pipila ka miyembro sa konseho sa barangay Kulasihan nga ninguha usab nga makakuha og laing tinubdan sa Patubig alang sa ilang barangay. Aniya ang mabugnaw nga video documentation atol sa pagbisita sa Kulasihan River din linuwas nga gisusi ang mabugnaw Mossy Forest sa tiilang bahin sa Mount Apulang alang sa water source din tumbok nga mapatubigan ang barangay Kapitan Juan ning lungsod. pula.
Daghang salamat ug padayon ugmad Lantapan.